Mayong adlaw mga binati o minahan kong matalungnon. Agkaroon nga adlaw mao'y primerong pag-release sa mga pensyon sa mga senior diri sa lungsod sa Makati. Mauni ang first day nga pag-release sa mga senior diri sa atong lungsod sa lungsod sa Makati. So guys, ang pakipon kong buwan na area diri sa gym ang pag-release sa mga pensyon sa senior citizen diri sa lungsod sa Makati. Okay guys, mo ni mao ni guys, maoron ang first day nga pagpang-release og mga pensyon diri sa atong lungsod. Okay guys, ini guys, mauning sa gym dapit nga first day ni mani ang pagpang-release sa mga senior citizen. Sa unang adlaw guys, kanang sa mga purpose food bago pong gi-release ang ilahang kuan hang murag allowance sa mga estudyante tungod sa pandemic guys, nadugay ang pagpanghatag sa mga pensyon. Okay, magtinabangay ta kanunay para magpadayon ang pagserbisyo sa katawhan diri sa atong lungsod. Okay, mao ni ang area gym sa Senior San Jose nga gym diri ipahimutang ang pagpanghatag og pensyon sa mga senior citizen. Sa unang adlaw pud mga purpose nga ilahang pong mga allowance sa mga estudyante. Okay guys, mao ni portion nga kuan. Okay guys, okay, kuan deron September 20 ang pizza sa first day sa pagpanghatag sa pensyon diri sa atong lungsod. Ang iyo lang nato ang matalom nun, magkahiyo sa duda kanunay magtinabangay alang sa kalambuan sa lungsod sa Makati. Good luck sa mga senior nga nahatagan o mga pensyon diri sa lungsod sa Makati. Welcome guys, welcome to my channel. Welcome to Eko TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Makati. Eko live diri sa gym sa San Jose Church Paris nga gym nila. Kay dako mag-area mga dinhi agbinyo kay mas kuan guys, mas dako ag area nga kuan na ay social distancing ba. Okay, Eko live diri sa municipality, Eko News sa kalambuan sa lungsod sa Makati.